Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, O Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesus Kristo, iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo gikan ni Maria nga Birhen. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay. Ug sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug Katoliko nga simbahan, sa pag-anambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ginoo kong Hesukristo, Dios ug tawo nga matuod, magbubuhat ug manunubos ko. Tungod sa pagka-Dios mo, nahigugma ako kanimo, labi sa mga tanan. Busa nagabasol ako sa bugos kong kasing-kasing, nga dili na makasala og usab, ug likayan ko ang mga kagayonan sa pagpakasala. Nagakumpisal ako ug nagatugyan sa penitensya nga gisugo mo kanako. Ihalad ko man kanimo ang akong kinabuhi ug kabudlayan nga tanan nga igabayad ko sa akong mga sala. Ug milaom ako sa imong Dios noon nga kaayo nga walay katapusan. Pasayloon mo ako sa imong santos nga grasya. Igadayon sa pagtuman sa mga maayong buhat kutob sa ikamatay ko. Amen. Ibungat mo, Ginoo, ang among mga gabil. Initon mo ang among mga kasing-kasing. Hawanan mo sa tanang mga hunahuna nga mahugaw ug walay pulos. Hayagan mo ang among salabutan ug pagalasigon mo ang among kabubuton. Aron sa tibok nga kasing-kasing, pangajion namo kining santos nga rosaryo sa mga kaagi sa imong santos nga pagpasakit ug pagkamatay uban sa mga mapait nga kasakit sa imong santos nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria. Ug dunggon mo kami sa Dios noon mong kaambong nga mabuhi ug magahari sa walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon imong ngalan, umabot kanamo imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panlay, hinunoa lusa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios nga naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios nga naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios nga naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen. Maluloy-on o yamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod niadtong daghanan nga singot nga dugo nga gisingot mo didto sa huweto, kaluy-an mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtami tagtampaling sa imong halangdon nga naong, kaluy-an mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, kaluy-an mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok, kaluy-an mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan, kaluy-an mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, kaluy-an mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga bisti mo nga napuno sa dugo, nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga matampalasan, kaluy-an mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, kaluy-an mo, Ginoo, ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, kaluy-an mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig, Kaluy-an mo ang mga kalag sa purgatorio. Himaya sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan, karon ug sa mga gihapon, sa tanang katuigan nga walay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasaylo kami sa among mga sala. Luwason kami sa kalayo sa impierno, dad ang mga tanang sa tanang kalag sa langit. Nga labi na katong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maluluy-on o yamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa huweto, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong, kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok, kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan, kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan, kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil, mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig, kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa mga gihapon, hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impierno ug dad-a ang mga tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na katong nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maluluy-on o yamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot nga gidugo nga gisingot mo didto sa huweto, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong, kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog, kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos ug nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka nga sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impierno ug dad-a ang mga tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na katong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maluluy-on yamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa huweto, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong, kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok, kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga agayan sa dugo ug tubig. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na katong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maluloy uyamot nga Hesus, tan-awa sa imong mata ang mga kalag sa purgatorio sa mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa cross. Amen. O Hesus ko, tungod niadtong daghanan nga singot og dugo nga gisingot mo didto sa huweto. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa banyo ni Veronica. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga biste mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga gigayan sa dugo ug tubig. Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, mayon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na katong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Paghalad. Matamis nga Hesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus, nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapait o yamot nga mga kasangit, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakitan nga giantos nila ug papahulayon mo sila sa imong himaya nga walay katapusan. Amen. Ginoo, Kaluoyan mo sila. Si Kristo, Kaluoyan mo sila. Ginoo, Kaluoyan mo sila. Hesus Kristo, Patalinghugan mo sila. Diyos nga maamhan sa langit, Kaluoyan mo sila. Diyos nga anak manunubos sa kalibutan, Kaluoyan mo sila. Diyos nga Espiritu Santo, Kaluoyan mo sila. Santos uyamot nga Trinidad usa ra ka Kaluoyan Dios, mo sila. Santa Maria, Igampo mo sila. Santa nga inahan sa Dios, Igampo mo Santa sila. Nga Birhen sa mga birhenes, Igampo mo sila. Inahan sa Hesus Kristo, Igampo mo sila. Inahan sa grasya nga Dios nun, Igampo mo Inahan sila. Nga putli uyamot, Igampo mo Inahan sila. Nga walay kaayo, Igampo mo sila. Inahan nga walay hilabti, Igampo mo sila. Inahan nga walay sala, Igampo mo sila. Inahan nga mahigugmaon, Igampo mo Inahan sila. Nga katingalahan, Igampo mo Inahan sila. Sa maayong tambag, Igampo mo Inahan sa sila. Magbubuhat sa kalibutan, Igampo mo sila. Inahan sa manunubos, Igampo mo Birhen sila. Nga buutan uyamot, Igampo mo Birhen nga sila. takos daigon, Igampo mo Birhen sila. Nga makagagahom, Igampo mo Birhen sila. Nga maluluyon, Igampo mo Birhen sila. Nga malig-on, Igampo mo salamin sa sila. katarungan, Igampo mo sila. lingkuranan sa kaalam, Igampo mo sila. hingtungdan sa among kalipay, Igampo mo baso sila. Nga espirituhanon, Igampo mo baso sila. Nga halangdon, Igampo mo baso sila. Sa pagkadibutos nga masaulogon, Igampo mo sila. Rusa nga mistika, Igampo mo Tore ni sila. David, Igampo mo Tore nga sila. tipusa, Igampo mo sila. Balay nga bulawan, Igampo mo sila. Hakasalyansa, Igampo mo sila. Pultahan sa langit, Igampo mo sila. Bituon sa kabuntagon, Igampo mo sila. Kalipay sa mga mananagsubo, Igampo mo sila. Mananabang sa mga Kristiyanos, Igampo mo sila. Rayna sa mga angheles, Igampo mo Rayna sila. Sa mga patriarkas, Igampo mo sila. Rayna sa mga propetas, Igampo mo Rayna sila. Sa mga apostoles, Igampo mo Rayna sila. Sa mga martires, Igampo mo Rayna sila. Sa mga konfesores, Igampo mo sila. Rayna sa mga behenes, Igampo mo Rayna sila. Sa mga santos nga tanan, Igampo mo sila. Rayna nga gipanamkon sa walay buling sa sala nga panulondon, Igampo mo sila. Rayna sa mga sagrados o yamot nga rosaryo, Igampo mo sila. Rayna sa kalinaw. Igampo mo sila. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Pasayloa pasayloa sila Ginoo sa ilang mga sala. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Patalinghugi patalinghugi Ginoo Ginoo ang ang among mga mga pag-ampo. pag-ampo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaloy kaloy sila sila Ginoo. Ginoo. Pasakop kami sa imong panabang, santos nga inahan sa Dios, dili mo biyaan ang among mga paghangyo kanimo diha sa among mga kinahanglan. Luwason mo kami, Ginoo, sa tanang mga katalgman. O Birhen sa gihapon nga mahigugmaon ug bulahan. Igampo mo kami santas nga santang inahan sa Dios Aron aron mahimo mahimo kami kami takos takos sa sa pagdawat pagdawat sa sa mga mga saad sa sa atong atong Ginoong Ginoong Hesukristo. Magampo kita. Nagatugyon kami gami kanimo, Ginoo, sa mga kalag sa purgatorio aron kon patay na sila sa kalibutan tungod sa kaluoy nga walay katapusan, pasayloon mo ang mga sala nga ilang nabuhat ug mabuhi unta sila uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Maghimaya ka, Rayna. Inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo nga hiningugmang mga anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagagulo, nagabakho dinhi ng walo nga luhaan. Dan among magalampo, ilingi mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluyo. Kung tapos na kini panghihilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maaghop, ay maluluoy, ay matamis nga Birhen Maria. Igampo mo ka santas santang inahan sa Dios aron mahimo kami takos sa pagdawat sa mga saad sa sa atong atong Ginoong Ginoong Hesukristo. Hesukristo. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, Ginoong Diyos namo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Orasyon sa adlaw nga tanan. O matamis o yamot nga Hesus, nga gilansang kani anang krus. Ikaw man ang Amahan nga maluluyon. Gamiton mo kanamo ang imong dakong kaluoy. Kay ako ang labing talamayon ug makaluluoy nga makasasala tungod sa imong santos o yamot nga pagpasakit. Tan-awa sa akong kalag sa mga mata nga mahinuklogon ug ang tanang mga kalag sa purgatorio nga tungod sa mga kasakit ug kapaitan sa imong Dios nga inahan, inahan nga maluluyon ug dalangpanan sa mga makasasala. Tugutan mo ako sa usa ka matuod nga kasakit sa akong mga sala ug luwason mo ang mga kalag sa purgatorio niadtong mga kasakit. Tagaan mo sila sa himaya, gisaad mo kanila nga pahulayan. Amen. Orasyon sa ikaunom ka adlaw. Ginoo, nganong nag-ula ka sa mga mapait nga luha didto sa krus ug ako wala mag-ula bisan usa na lang katulo nga luha tungod sa akong mga sala? Ay Diyos ko, pagkabuta ko, pagkalayo sa pag-ila ko kon unsay kadautan ug kalaw-ay sa pagbulag ko kanimo. Hayagan mo ako, maayo nga Hesus, kay ikaw man ang kahayag sa kalibutan ug mando sa mga masayop. Tungod sa imong luha ug sa imong masulub-on nga inahan, humukang akong kasing-kasing ug tagaan mo ako sa mga luha sa kontrisyon. Kung nagatinguha na ako sa dili pagbalik sa akong mga sala uban sa luha nga dugo, pahiran mo ang masulubong luha sa mga kalag sa purgatorio. Paambiton mo sila sa kalipay sa imong Diyos nun nga naong didto sa gingharian nga langit nun. Amen. Magampo kita. O maluluyon nga Hesus, hari sa himaya, luwason mo ang mga kasakitan sa purgatorio, ang mga kalag sa mga minatay. Luwason mo sila, Ginoo, sa mga kagulo kasakit nga gibati nila tungod sa gibati mo sa Kalbaryo ug sa imong masulub-on nga inahan. Busa sa pagtabang kanila, ihalad namo kanimo, Dios ko, ang among mga pagampo, mga pagpinitensya ug pagpanghupaw uban sa mga usa, usa ka matuod nga paghinulsol sa among mga sala. Dawaton mo, Ginoo, kining mga among mga pagampo. Tuguti nga si San Miguel Arcangel nga gitudlo mo sa maong ofisyo moadto na aron pagkuha sa mga kalag sa kangitngitan sa kasubo ug mga kasagit ug magdala kanila ngadto sa kahayag ug kalipay sa himaya nga walay katapusan. Amen. Mga pagtuaw sa mga kalag sa purgatorio, Estrebelio. Ay tawo nga manggiloyon, mangiloyan ug among panam ug among gilauman. Sa langom ang puyan inyo kami panamangan. Ay miagi na kami ni anang walo nga luhaan, ning tabang kami sa uban ug kanamo walay mo tabang, dili ninyo hikalimtan ang magabalos babaslan. Sa langong Ang gipuyan inyo kami panabangan. Gilibutan man kami sa kasakit nga daghanan, sa kalayo nga masiga ug dili gayud mapagnan. Kay gihuyop kanunay sa Dios noon nga kinaadman. Sa langom ang gipuyan inyo kami panabangan. Ang mga salang jutay, amo nga gipasipad-an, sa walay pagtagam gayod, nga ingon nga batasan, nahimo kaming takos ning amo nga puloy-anan. Sa langom ang gipuyan inyo kami panabangan. Ang lima ka balatian nga dayan-dayan sa lawas ug gigamit sa tawo sa iyang kasalanan, gisakit og dako dinhi balos sa gikalipayan. Sa lamong ang gipuyan inyo kami panabangan. Ang labing dakong pag-antos niining pagkabutanga, dili ang kadugay lamang sa pag-atubang sa Dios nga among gikahidlawan. Sa langom ang gipuyan inyo kami panabangan. Kalimot nga walay ingon. ang sa mga kaubanan. Nahiagom lamang sila sa among gikabudlayan. Sa wala nila'y pagpamalandong sa ilang katigulangan. Sa langit among gipuy-an, inyo kami panabangan. Ang kaluoy nga buhat nga maoy among gikinahanglan sa pagampo ug sa misa, inyo kaming kahalaran. Wala laing tambal Kristiyanos niini nga kalisdanan. Sa langit among gipuy-an, inyo kami panabangan. Pulong man ni Hesus Kristo nga ang langit nga dalan masigpit nga walay ilong ingon. Ug sa tagsa ra gilaktan nan kaluoy kami ni ninyo kay sa Dios kamo pabaslan. Sa langit among gipuy-an, inyo kami panabangan. Ang inyong mga kinabuhi ingon ug hangin nga mawala ug ang kalipay sa yuta daw aso nga moagi lamang. Tumano ninyo ang kaluoy aron sa ulahi mabaslan. Sa langit among gipuy-an, inyo kami panabangan. Ay tawo nga manggiluyan ug among gilauman. Sa langit among gipuy-an, inyo kami panabangan. Iyang nadungog ang tingog nga nagkaya kanang kanayon. Bulahan Bulahan ang ang natay uban uban sa sa Ginoo. Ginoo. Maghalad kita og usa ka Amahan namo, usa ka maghimaya nga Maria, ug usa ka himaya nga atong ihalad sa Dios nga Amahan, Dios, ug Anak ni Espiritu Santo, ug sa Tan Santos, ug Santas nga kalangitan. Ama namo nga naa sa mga langit, pagdaygon imong ngalan. Maabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta sa langit. Kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami nagkasala kanamo. Dili mo kami tugnan sa panulay, hinulo alang sa kapsagarutan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan man usab mahalubungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sighapon sa mga katuig nga walay katapusan. Amen. Maghalad kita og usa ka Amahan namo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya atong ihalad sa tanang kalag sa purgatorio, labi na kadtong mga kalag nga wala naghandom, ug alang usab sa mga kalag nga ato karong giampo pahinumduman. Mga ngalan sa mga kalag nga giampo karon. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon imong ngalan, maabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa atay sa langit. Ang kalanon mo sa tagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga kasala kanamo, dili mo katuilan sa paglain, alos kami sa dautan namin. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan man sa malbungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sighapon sa mga katuig nga walay katapusan. Amen. Ginoo, pinaagi sa imong gugma ug kaluoy, among itugyan ang ilang mga kalag. Hinaot unta, Amahan, nga maangkon nila ang kinabuhi walay katapusan. Magampo kita. Ginoo kong Dios, dawata ang among mga pangamuyo. Ihalad namo alang sa mga kalag nga tanan sa purgatorio. Ilabi na ang mga kalag sa among mga mahal sa kinabuhi. Kaluy-an mo sila ug kami man usab tungod sa pagpahinumdom sa pagpasakit ug pagkamatay sa atong Ginoong Hesus Kristo. Amen. Pahulay nga dayon ug ihatag kanila, Ginoo, Ug ang imong kahayag nga modan-ag unta kanila hangtod sa kamatuoran. Amen. Ave Maria Purisima. Sin pecado concebida. Ave Maria Purisima. Sin pecado Ave concebida. Maria Purisima. Sin pecado concebida. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa sa Espiritu Santo. Amen. Amen.